Guys, welcome sa atong mga storyang Bisaya o gitawag natong sambingay sa Kristohanon nga aduna kay daghang mapulot nga mga moral lessons sa kinabuhi. So guys, kining maong sambingay o istorya naghulagway kini sa mga tawo nga matinabangon sa ilang isig katawo, unya wala nila damha nga ang ila dang gibuhat silang isig katawo, gibuhat day nila diha sa Ginoo. Para mas masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa mga istorya. Dunay usa ka Kristohanon guys nga gipadamguhan siya sa Ginoo nga makikita ang Ginoo niya ug makigsalo og kaon niya. Sumuto nga pagkaugma guys, naghulas ning maong Kristohanon kay mao na nakita siyang damgo nga makikita niya ang Ginoo makigsalo og kaon. Sumuto nga niadto siya Tiangge, namalit siya mga karne, isda, uli siya, giluto niya. Ayaw ko niya pagluto, special yung kayo, kaya siyang na ako'y bisita, ang Ginoo makigsalo og kaon ban kanako. Sumuto giluto niya guys. Na human niya gluto, mga alas 11 na. Karon, paabot siya. Kung kanus ang moabot yun ang Ginoo makigsalo og kaon niya. So tuod man, doon na nanuktok sa pultan sa imbalay. Kung niyon siya siyang kaugalingon, mao na gini. Salamat kayo, manamang pugog andam sa akong mga pagkaon. Ready naman po ng mga pagkaon sa lamisa. So giabrihan na guys, karon pag abri niya, gulang kayo kisi-kisi ni sinina, unya gadala og apo, og nagpakiluoy og niyon dong. Pwede ba mi mangayo og pagkaon nimo kay nagtravel mi kuyog sa akong apo, unya nahutan mi og pagkaon, bisag gamay lang kayo dong mangayo mi og kaon ya nimo. So na kahuna-huna siya nga ang ako ra bang giandam sa iyang huna-huna na ako ra bang giandam para ra ba ni sa Ginoo sa akong damgo. So dili pwede nga ako ni pakan og lain. So gibalibaran niya guys nay dili pwede nay basin sa unahan makapangayo ka sa ubang balay nay kay kani akong giandam nga pagkaon na ako'y kami nga bisita ug ako ning giandam niya. So gibalibaran guys, so nilakaw ning gulang ug katong apo. Karon gisarad-an niya balik ang pultahan. Pag sirado niya balik guys, hulat ta pud siya. Pag abot ta pud og mga 20 minutos, doon na po nanuktok. Abli na po siya. Before siya ni-abri, sa kani mo na gini. Ang una, gulang man to. Kani mo na gini, ang Ginoo na gini. So, giabrihan na guys. Karon pag abri niya, gulang manggihapon. Gulang nga lalaki, nga nadala og iro. So, yun ang pong gulang nung. Dong, pwede ba ko nga mangayo og pagkaon? Kay nag-travel ko layo, magkanamua. Kunya, mubalik ko kauban aning kong iro, murag gutom na mga kayo dong, pwede kong mangayo og gamay bisan gamay lang kayo para po nako sa akong iro. So mo gyapon yung ginauna guys nga sa akong damgo ang Ginoo. So dili special kayo ang Ginoo nako. So dili pwede nga ako ning pakwaan akong giluto. So gibalibaran niya guys, nagpasensya na kaayo nong kani akong giandam nga pagkaon, naagyo ko'y special nga bisita nga muari karon. Unya dili pwede nga ako ni pakwaan daan nga dili siya ang unang magkakaon. So muto nga gibalibaran niya guys, nilakaw ning gulang kauban sang iro. Muto gisarad-an niya balik. Karon hulat-hulat siya guys. Abot na lamang alauna, alas 2, alas 3. Wala gyud ni tungha, wala na nuktok. Unya abot na og gabi wala gyud. So yan lang nagkaon na naman siya. Unya pag kagabi ampo siya guys, dayon niyang tulog, ampo siya. Muna yang ampo siya, Lord, yung ka makikita ka nako o makigsalog kaon ka nako. Akong giandam ang mapagkaon nimo ganina, pero wala man ka ni anhi. So nice small voice nga nadungong niya guys. Og niingon sa maong gamay nga voice nga yang nadungong nga nakita nako ang imong pagpangandam bisan pa lang sa pagpalit nimo pagkaon hangtod sa imong pagluto. Nakita nako og sa pag-andam nimo sa lamisa, nakita nako ang imong pag-andam. Og sadyang nahuman kag andam og naghulat ka nako, mao to nga nianha nako. Og dili lang kay kausa ko nianha nak, kaduha ko mianha, pero kaduha pug ko nimo gibalibaran. So karon pagkadungog ni ana guys sa maong gaampo unsa nga
Na-realize na niya guys nga kato di ay gulang nga nagdalag apo ug katong gulang nga nagdalag iro. Mao di ito ang Ginoo. Sumutong niya siya nga, Lord, pasaylo ako. Kay nasipyat ko o nakabalibad ko kay nag-expect ko nga ikaw gyud mismo ang mutungha sa akong tubangan. Pero mao di itong duha ka ganina nga gulang nga nay-apo o katong gulang nga nay-iro. Ikaw di ito, Lord, pasaylo ako, Lord, kay nasipyat ko sa akong pagtagad sa maong duha akong gibalibaran. So muto na realize niya guys nga mao di ito. So dinhilan ta kutob sa atong sambingay. Disclaimer ta guys, ining mao nga sambingay. Kaning maong sambingay aduna kitay makutlo nga lesson sa kinabuhi, labi na gyud sa atong pagpangalagan diha sa Ginoo. Nga kani di ang atong gibuhat sa atong isig katawo guys. Ato di nang gibuhat sa Ginoo. Diba? Niingon si Jesus in Matthew 25 verse 31 to 40 nga sa adlaw unya sa iyang pagbalik, iyang lainon tong mga magtotoo o katong mga dili magtotoo. Katong mga magtotoo ana sa tuo sa iyang kamot o katong mga dili magtotoo ana sa iyang wala. O niingon siya sa maong bersikulo sa atong basahon guys, Matthew 25 nga niingon siya sa verse 34. Unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, dool kamo nga gipanlanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang ginharian nga giandam alang kaninyo sukat pas pagbuhat sa kalibutan. In verse 35 guys, kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dili niyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay, ubo ako ug inyo akong gibistihan, nagbasikiton ako ug unya inyo akong giatiman, nabilanggo ako inyo akong giduaw. In verse 37 guys, adunay ng lubag. Unya mitubag kaniya mga matarong, Ginoo kanus ama kaman. Kanus akaman kanus man kami nakakita kanimo nga gigutom, gipakaon kanamo ug giuhaw ug gipainom kanamo. Kanus aban kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan dili kanamo kaila ubo ug gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton ug giatiman kanamo ug gibilanggo ug giduaw kanamo. In verse 40 guys, giklaro ni Jesus Christ. Unya ang hari mitubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa ka labing ubos sa ako mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Guys, sa maong sambingay, ubos kayo ang maong gulang nga tanawon. Misimos kayo ang suot sa gulang, kisi-kisi, asay apo, tapos ang ikaduhang gulang nagdala og iro. Sige hapon, ubos kayong tanawon. Og daw dili makatuo ang katong Kristohanon nga nag-andam og pagkaon nga mao kadto ang Ginoo nga nagpamangid lang. Sumoto nga wala niya pansina, wala niya tagai sa gihangyo sa maong mga gulang nga pagkaon. Unya mao day kadto guys ang pakikita sa Ginoo. Guys, ang atong gihimo sa atong isig katawo ato nang gibuhat diha sa Ginoo. Kung atong gitamay ang atong isig katawo, daw sama nga gitamay nato ang Ginoo. Ang atong pagbiay sa atong isig katawo, ang atong pagdaon sa atong isig katawo, daw sama gidaw nato ang hinimo o binuhat sa Ginoo. Ang atong pagsaway sa atong isig katawo, sa itsura, atong gisaway, daw sama gisaway nato ang Ginoo kay siya ang nagbuhat kanato nga mga tao. So guys, we should be careful sa ato ang kinaiya kay atong gibuhat sa atong isig katawo sa adlaw sa paghukom paninglan kita sa Ginoo. Busa buhato nato ang makapahimaya sa Ginoo ngadto sa ato ang isig katawo kay kanang atong gibuhat diha kaniya sa maong tawo usa kana kapag serbisyo ug kana aduna kitay ganti nga madawat niya na unya sa adlaw sa paghukom atubangan sa Ginoo. Guys, dinilang takutob sa atong sambingay, hupuli nga aduna kay nakatunan o na-bless ka nining mga sambingay, paki-comment lang o paki-share niining mao nga video guys, especially sa mga Kristohanon karon para makatabang kita kanila nga daghan po silang matabangan nga mga tao. So kung bago pa kani nga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Guys, pwede po kang mutan-aw ni nga sambingay. Daghan gyapon ka makuha nini mga lesson. God bless, glory to God.